sa kanginan, Trifon Barilio Morales, kumusta kamuntanan? And then, may partner ka po na ko dire, si Wandy Tayad. Kumusta sa si Randy siya mga parente, oy, mga tayad parente niya, ubay-ubay na, o nga itong napita sa mga gihulngan, ako mga parente sa mga Barilio, Chan, and then mga Tan, sa uning kaliwat sa kuinahan, medyo may pagka-insik man good mo nga, na Itan, na Chan, ang mga kaliwat mo itong napita sa Gihulngan City, Negros Oriental. Okay, kumusta kamuntanan, mga Barilio family? Okay. And then nga to ako sinilabay sa akong pangumusta nga to gyapon sa akong mga suod nga higala karon panahon na ganyan napita sa Agos no o sa tanang mga tricycle drivers amping na mo diyan napita ay nakita mo pagsabot-sabot na mo diya kay naa ra bang biyahe diya ang atong kuno Star It. Kalma lang mo ha. Okay. May pagbiyahe sa ninyo. Okay, salamat kaninyo mga tricycle drivers diya sa Agos, this Esquina Agos Road Crossing. Okay. May papaminaw usab diya sa tindahan ni Ramel. Okay. Salamat. Kay gibaw jud ko kadaagi ko diya sipa kay hindi HP. Okay. Thank you kayo. Bueno, ang suot ang pagkaroon at hatagad o pagtagad no, pinadaos sa kini sa kalalaki nga mapatawag lang sa ngahan nga Tony. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Arellano. Kay sunan ang atong sender si Tony. Kini akong problema, bahin ni sa kong asawa nga may pagka sinasinahon ba? Unya, usa sa iyang kasinahan ug maayo ang among silingan. Kung nganong na problema ko ani, ay naniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Kanta sa ko. Ang adlaw hapit na musalop nga kaninyo layo na ako. Way kutat ang kakulba ning dugan. Ang kamingaw maoy labing naghari. Inig sugod pagtunog saya mo. Mga dahong laya, mga hulog, mga luha sama sa tuburan. Way hunong ang pagtubod. Inig abot sa gabi, inig balos sa kamingaw. Labinag akong mabati ang tingog sa mga kalaw. Inig ngit-ngit sa sidlakan, inig sidlak sa adlaw, inig panglupat sa mga langgam. Gihandom ko ikaw. Dong! Ay, ako na sa dong! Ako na sad! Ikaw na saan? Ako na sa'y kanta! Dali kay naa pa sila! Saan pa sila? Kanago atong silingan nga hambugira kay dako! Hilas! Brag si Kinsa! Pero beda sa di mo naunsa naman sa taon ka, oy! Sige na dayon! Pasahi dayon! Kay Pastilan mo, ako ano eh? na! Ay, yung gani, oy! Pagdali, uy! Pasahi, uy! Ay, sos, pagpuyo niya, oy! Sige na! Ayay! Tanawa! Sus! Naunhan na lang hinuong ko! Bida sa ginimoy! Dugaya ni mo kapasahi, uy! Pagpuyo, aning! Pagpuyo niya! Bada, uy! Kini akong asawa, may kinaiyag yun yung pagkasinasinahon. Pero kining hitabo nila sa among silingan taon nga unta, suod matakay ni sila kani adto. Pero karon naunsa ba nga nagayabag naman ning duha? Nag-unay naman nya magsuya ay pagyud. Unya. Oh, Ay! kisa yung maglili di hospital? Shhh! Ay, saba to ni. Kay naa sila sa gawa sa pintay. Unsa ka taon na nimo? Sabot nga naa sila dias gawa sila ang tungkaran. Unsa ka? Ila bitaw na. Pero tanawa. Tayo, tanawa. Uy, kaya nga doon, lagi unsa bitan na ko diha. Ang hambugira nga silingan natong dakog simod. Ah. Nay, nagsayaw-sayaw pas gawas, bro, gyud buang. Naunsa, taon ganon, nakaingol makagmurag buang. Ang gaba ni mo. Ang nagsayaw-sayaw bisag way to ka. Klaro kay to ni oy. Unsa klaro? Klaro kay na nga ako magipasuya ana. Ay, sus, marisip din ani nga nung tanaw sa kanila. Bila, ay, tanawan na di, pero di ka masuya, og mugara na sila. Ha! Hilas bayhana. Bisag na aras ila, nagsunod og sinina nga sagyan sa yuta ang gitason, layabag. Ano, unsa man ka di, hilom na di, ay, bebe, lakaw dito sa kaw. Atos kung sino, pagluto itong sundan dito. Ha! Sige lang. Iya paron. Ay, ang sakit na pingkay. Ha? Ay, nahimuot lang ko ba? Kaya nagsigisig panuok na ako. Marag ako mo yung ibantayan. Labing siguro, suya na kayo nito sila ko. Saya, nasuya ni mo. Oo. Pero ang ubang mga tao nagtanaw ni mo nagsausaya ko diyan, no?
Ibaw kag unsay lang tan-aw nimo. Sa na ilang tanaw na ako. Ay nagtuo sila nga nasugdan na ka. Buang ako. Sabi ay, huwag nila pagtuo. Bahala sila. Sakit akong lubot ug magtuo silang nabuang na ko. Bahala na. Nya mayo ka na. Na kung maglakaw-lakaw ka, makita ang kanila, ikaw may ilang istoryahan nga, murag nabuang na ka, kaya nagsayaw-sayaw kang way tukar. Napay mong gisulo bay. Taas mo kayo, murag gawon. Pagka-uwang lang kaping tayo. Pagkawang ko taon. Ayun niya. So dito. Yan, nung tanong ka. So dito. Day, ngano ka na So siya? na! Apa niya ka? Ay, sige. Ano nagyaw-yaw, nagtatawa ka niya, kinsa, o pa kakalungag, ha? Kinsa naman sana, bida, yun man niyo. Huwag niya may matrabaho niya, sige nila ka pamantay sa tumasingan. Ang akin, nalingaw magudong. Gikasapan sa iyang bana, gipasod. Kanya, nalipay na ka, ha? Puta, bida. Paglungag niya, kaya hapit ang kunto, eh. Para ba taong tayo sundan? Oo, lagi dong, oy. Stang, ba't lumuna lagi na kong asawa taon? Wa ko may bawa kong saon ko ni. Maduklan ko na yung bayhana ba? Kunya? Ma'am, siya to, ma'am. Tagay ko Bombay dong. Unya, soy sauce, unya, ahosad, palihog. Ako doon, tagay ko oyster sauce, bitaw, ug tunga sa kilong Bombay. Kaya magika magud meron dong, ay. Dong, ako yun na dong ha. Ako may nakauna. Nandun lagi kayo nakaobda. Di ko pwede mo salty o sa akong paliton. Hilas, juga gusto nanday, oy. Ingit lang ka. Kaya wa man kay hikay karong adlaw sa inyo. Say, wa. Unsaon rin ako ning lamas akong paliton. Ilawon ko ni. Huwag ka na mabuang. Maghihikay sa taon milay, no? Sabi ko na hikayo ninyo, be. Ay, syempre, ako paborito. Adobong pinalagtob. Uy, maresep. Layo na sa crispy pata nga akong lutoon, day. Uy, nagtuo ka, nga maura na among sudan. Nasayop na, day. Kay ka na, pang sumsuman ra ng adobo, na asa taon may hamunada, day. Uy, hamunada. Para naman taon na sa among iro. Ala, para kunos ilang iro. Iro din ng imong bana, day. Ug gano na kaingon man ka nga iro ng akong bana? Oh, ingon mga nga para ranas inyong iro ang hamunada. Nakitaan ko man ang imong bana nga perting kaon sa hamunada sa ilang paritikong. Pag birthday ni pare dito man imong bana. Dito masagani ka, perting pamutos tibog sudan. Unya abi kay nasakpan man dayon, niingon ka nga para magudis among iro. Nya karon manghambog ka nga ang hamunada para sa inyong iro. Bot-bot day. Uy, animal. Ay ko kinambut-buton ha. Ikaw may but-buton. Paklaro ana ikaw may bot-buton, kay budlot ang simod mo. Ikaw. Wala makirat ang mga ta. Ha? Nagkakirat ka lang. Sa man mo, malit mo, makaway mo rin ako tindahan. Ako di mo malit, mawawa rin eh. Litse, Ala. tanaw muna ko. Di mo mahawa kayo, bayan man yung tamatis. Mahawa mo, adi. Oy, kuyawan ako. Bisit babayhan na gabudlot lang Kung simod. saka, oy, magguba tao na pultahan na itong kalaki tao na, bida tayaw na ramang sagra na pultahan na. Da, galagot to ni. Maunsan man sa kisig kaligutan ni mo. Nag-abot niya ng budlot og simod dito sa akong gipalitan og mga lamas. Ano ya? Naglagot ko, habugira kayo. Kung wa pa miing na sindero nga labayon mig tamatis, di ta gid magpukang adto ba? Magbugno na gid unta mi ato. Ay, kanimo ni. Nya, nakapalit ka? Oh, nakapalit og mga lamas. Oh, lutuan na nito. Nakapalit kog lamas para sa lahat ang baboy. Ang problema Kayo sa? kay wa ko kapalit og baboy. Latay ng labas! Pagkakinod ka! Mao ang resulta sa kabuang sa kong asawa, pero gaba lang taon. Usog kayo taong dumot yung taon ni siya. Ginunumtanay yun yung sa among silingan, nga unta, suod, banta kayo ni sila kaniadto taon. Nagkaingon lagi ko nga, murag tinuod ko siguro ning gaingon nga, your best friend is your best enemy. Pida yun yung mga bihana, pero akong kasabaan, oy, timan ini ha, katong inyong gikabangihan pingkay, alimtin na to ninyo. Unya be, magpasuya man sa pirmi nako. Kisa pa di maglagot Ano anak nga ni. nung masuya, masan ka? Natural, kay na may magpasuya. So mo ka, mura kag batang may buot, ha? Ani? Mura kag bata. Badya, oy. Umay, pabarangay to mo. Ha? Unsa? Pabarangay to mo, duhar, mahusay mo. Dere, pre. Ato ni sabutan og maayo, pre. Pre, ako ba? Wag ko'y problema ta. Nibawang lakuan niya atong, inanam niya itong mga asawa, pre. Suod ba takin sila kaniya to, di ba? Suso na ako nalibgan, pre.
Ngunta, pagkasuura gano'n ka ni Adto eh. Pre, kita mga bana, o kita problema taon, kanira man itong mga asawa. O sa kayo maayo, pre, nga, kaning, ato na silang husayon ba? Sa una na ito ni paghusay, pre. Pabarangay tadi sila. Ringan? Oh. Ikiha tadi sa barangay nga itong mga asawa. Aron dito, mahusay ni sila. Oh. Sama. Ay, ako, pre. Tungurog alang sa kalinaw sa duha na to kaasawa, pre. Para magmalinaw na sila. Kaya, the best ka na yung muna na, pre. Inanaon lang ni nato sila. Inganion lang ni nato. Ato sila ipabarangay. Nagsabot yun is pariter so taon nga amon lang ipabarangay among mga asawa kay lisod kayo kami lang musay abot lang. Di mo yun mabatuo. So nakanaon na lang may mga amo gini silang ipabarangay. Kunya. Unsa naman sa pinagupon gyud na nimong pultahan na to. Ani oy purpida. Maglagot gali ko kitkiton ko ni na kitkiton Ay, ko ni pultahan. kay laga ka hurot ha. Sa mo sila ka. Unsa man ni binuang ato ni? Unsa man? Kani unsa man ni? Unsa man siya? Mangutalag akong sa siya. Sumo ni siya. Uy, kana pancake? Pancake na? Mamon na imong giingon, dili na siya mamon, sumon. Ah, inahak. Hindi mo kabuang. Dili ko pancake. Mamon ba? Sumo din na. Inahak. Ikaw mo inahak. Imo kong gikiha sa barangay. Wa ka da ang butag ni mo. Uy, mabuang ko. Dili ako yung nag-iha ni mo. Kinsa di ay? Oh, si Tirso. Oh, si Tirso may nag-iha ni mo. Kaming duha si Tirso. Gipanggiha mo na mo. What? Oh, kamong duha sa pingkay. Among gikiha. Kay, para, madag mag whatever ha. Gadala mo sa laro taon. Saan mo kayo na sige mo pasingitay, pasuyay. Busa, tubangan na niyo. Aron mahumba ng inyong kagubot. Whatever! Nakalitan akong asawa taon. Uy, nga amo silang gipangiha sa barangay. O nya, dito sa barangay. Nag-unami dito. Dali na. Una dito. Agak ka na. Agak ka kay magisulog ng lakaw sa pulpa. Palay. Di mo kagtangas tao sagdan. Unsa mga? Chaliza. Ayaw, Chazil. Dali na. Barangay hall, dali. Manood na ta. Ikaw hati man ini ha. Wa ko magkauyod aning imong gibuhat to ni. Nagpakauwaw lang Nagpakauwaw gid ka mong duha. Dili kami. Kay tungod din ninyo. Gipangiha mo kasi mong away. Oh, anong apilon mo kun mo giha oy? Siya mo ikiha kanang budlot og simod. Ay, sige, Dili kay sige apil mo nimo. Magsige mo mong away duha. Di apel yun ka. Ha? Nya. Asa mo ron sila? Manunga ka to? Ang ano di man. Nga udili itong dong nga. Preso yun mo. Unsay mo? Oh, naunsa? Ni amang ko nganong iapil man ko? Kamong duha ang gikiha. Kundi sila mo to nga, napay duha ka hearing, o dili gyapon sila mo nga, makiha yun ang duha gyud dito sa kamong duha, makiha mo sa korte. O dito, si tidyahan mo, pila ka tuig ang inyong priso. Uy, ay gyud mo anang binuanga dato ni. Ha, ayaw jud ko nyug apila kay magubot kita. Samot kag priso na kay gubot mo ka. Imbes 5 ra ka tuig inyong sentensya, moabot yun na pug tuig. O dito ka, matiguang sa prisohan kaning. Inaha ko yung ani sitwasyon. Mao ni pagaingon nga paningkamuti yun yung masitol yun ninyo ha. Arwa na ikiyakihad to sa korte. Ahak aning kahimtanga. Lami akit kiton aning pultahas barangay. Uy, Mao lagi eh. Musamot yung kadako yung Ilaga ko. Ilaga. Musamot yung ilaga ka. Ha? Musamot mo kaso. Madugay, adto na yung kapuyo anis prisuhan ha? Mo, di na yung kapagawasos prisuhan. whatever! Oh, niyan na to sa barangay hall. Sige na. Ikapliti ha? Oh, lagi. Na. So, plitin na mo nung dili na sukli ni mo, ha? Sige, dali na. Oh, nahunong ka. Animal. Nana di ang tirat ug mata? Ba na mo eh. Uy, ayong pagbuot. Asam ka mulaban? May asa ka mulaban? Yaon ako. Oh, siyempre, naani mo, asawa tago ka. Nangan mo riat makadayon kag basta maingon kong tirat og mata. Eh, di lagi maayo ng mga insulto kang tao, nga makapasakit kang tao. Iguro man sa kung may bawas biya niya ba? Kay ingnon man sa kunya anak nga budot og simod. Di ka kunoy sultihag ingon anak be. Maunang dili mo mahusay kayo, sige mong insultuhay. Tara, aturin na to, aron mahuman mo ani. Ayay, niabot ang budlot og simod ay. Tony, kita kas budlot og simod, ha? Ay, porpida. Ay na lang palag. Ay, lagyan na. Kung saan Ay, istorya dia. Otro po kang hinawayon. Ako rin nung yun. Ha? Porpida sa di mo. So na. Nana sila. Isa pa sa bali ha. Hilom na. Sangpit ganit na ron. Aw, piti yun. Hilom na mo!
Ako'y kapitan din ni, ha? Kinanglan ni inyong respetuhon kining opisina na ko, ha? Ngano ni mo ningog? Wa may question, Kap. Nagkuha ka man ko sa pangutana, Kap. Okay. Kinsa may reklaminti, ani? Reklamante may kap. Ay, ko koreksyon idong. Kapitan ko. Bitaw kap. Kami Kada kap. day di na reklamasyon mo na reklamente. Kami kap. Kami stirso kap. Ako kap. Oo, kap kaming tunay kap. Tinood na kap. Kami reklamante. Kami reklamente. Kinsa man ang mga gipang reklamo ninyo? Kami, Kap. Ang butan ng mga tawahan, Kap. Giunay mamikiyas ang mga banaan, eh. Aw, matay, makasud pa banis muskitero, Kap. Hoy, bisag sa kwarto, di na ni makasud, Kap. Okay ra. Hilom sa bi. Okay ra ni may kasuot sa... Hilom sa. Ay, karaho. Hilom lagi. Bibi. Unsa man gyud di ay ning hinungdan ani, ha? Ngano nga kamo mga bana, kamo may mga reklamente, ha? Unsa man reklamo ninyo sa inyong mga asawa, ha? Di mo padidiron? Kap, dili kap. Kuan magod. Kanigo na mo mga asawa ka. Puros mo. Sabi mo, suod ka ni sila kani adto. Pero ambot, ngano karon nga porte naman yung kontraryo naman kanila. Usag-usa nila, di ba, pre? Kini ko ang asawa ni Paritoni kap, sinisinahon mo ni kayo. Oh, pero di ay sa na pre. Ang mo asawa taon, boy badunga ayo ako asawa. Napasuyap na mo ang asawa taon. asawa? Pasingit pa. Imo asawa pre, ano sinisinahon kayo? Ni mo naman padlungon. Oh, nya ikaw nakabadlong ka sa asawa. Utro mo gani ka. Sandro, taro ha? Oh, bida, ay ko ay pasakam-saka ni mo tingog, bida, wara bagi kumadlok ni mo. Oh, nako, hadukol mo nimo. Kunya, sabi gusto niyo. Ikaw, sabi gusto nimo. Pahila pa. Gusto mo? Boy, kulo tao na sa kapitan. Pinagbumpon ko nilo lamisa ron. Ina ko ba? Ha? Simday mo? Kisa may reklamante yan, eh. Kami! Kanya nga nung mag-away mo mo? Ngayabag mo? Ay, pauli mo. Kap, pasayluan lang ni sila, Kap. Hilo mo! Pasayluan na lang sila, Kap. Ay, kuhaan ka na. Bitaw, Kap. Bitaw, pahilo mo ay! Mga litsi mo. Pamauli mo sa inyo! Saan, ha? Di umuli. Gupal ko na. Ina ko ba? Ako yung labis. Tanay, mauli ta. Tingaling makakulata kong kapitan ug kumpare. Your words, Roy, noon. Pamauli lagi mo! Kawaye! Oh, ubod ko nilo lamisa nun. Ina mo ba? Litsi, kahit mo. Pamauli lagi mo! Mao ni problema na ko kami naman hinoy nag-away ko kumpare. Taw tungod ni amo mga asawa taon nga may nag-una-una. Utsaon ka na mo amo mga asawa no? Di ba gid mawa ang pagkasinahon sa dani akong asawa? Nagpareha sila sa asawa sa kong kumpare. So ibuhaton na mo ani. Bi ko no, tambagi ko no kaninyo. Bam, nay mabasa di abam. Ate Pres, tambagi mi. Kini ang akong suliran. Aw, unsa man kung kamoy pasultihon to ni. Ate Pres! O, aman si Ate Pres. Ate Jinjen! Yes, Kuya Alan, Oh, Ate Pres. atong problema, Ate Jinjen. Si... Sino pa og doon pa Ate Pres? Ate Pres. Bam! Ali, Bam. Suwa pa mo si Ate Pres. Ang atong problema, Bam, kini si Kuya Tony. Yes, ang atong sinder, may tungod kinis, ha? Problema niya sa iyang asawa nga suya-suyaon o trupod sa asawa sa iyang kumpari, suya-suyaon sa kayo. Ang mga bana mo ningkihan nila. Nila nila. Oo. Antod nga sila naman hinoy away silang kumpare taon. Oo, ang mga bana no, Giapil pag yung Tony ang kapitan, kumidyahan na to niya sa kapitan kay murag suod ng Tony ang kapitan god. Mao na nga, mao ni problema ro niya. Ate Pres. ang mga bana no mo naamong. Naambong tungod sa problema ning ilang asawa taon. Ang mga bana asawa nga ko, ano? ang mga bana no mo naghapit magsukmagay imbis suudon ta kayo sila. Pero murag patch up itong problema sa mga bana kini ro yung mga asawa Kaning taon. mga asawa. Hapit paambit diretso lang, ha? Sige, sige. Ang apastas oras. Okay. Kung ari dire sa Sirach 7, versikulo 25. Aha. Kung imong minyuon ang imong anak nga babae, Aha. nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas. Apan ihatag siya ngadto sa usa ka but-an nga lalaki. Oh, why problema? Kay ilang mga bana butan. Butan. Di ba? Na problema lang sila Oh, tungod sa mga asawa. mao niya kung imensahe ipambit ngadto sa mga bana. Apan sa mga asawa, di ay ilay. Sama. Salmo 49 verse 16 to
17. Aha. Ayaw kasi na kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili niya kini madala inig Kana, kamatay na oh, niya. ina, the best, Bob. Dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Oo, Oh, tino- para nis mga asawa nga sila mo'y nakaingon sa panag-away ng bana dito at tubangan sa kapitan. Sila ang mga asawa, kaganihang mga niadtong nga mga adlaw naghiskot man kita lan og mga bana haligis pa ni Malay, kanya ang mga asawa ti tindog sa haligi. Kini nining buntaga karon lain akong itawag sa mga asawa. Unsa man? Ang mga bana haligis pa ni Malay, kamong mga asawa ang karong adlaw na itong drama, iwag sa panimalay. Tinuod na. Karon, sila mo hinunggang mo nag-away lang mga bana. Balik ko nako. Kanang ang asa mo dapit nagpuyo. Kisay sindiran nila. Tuwa sila sa Kambinukot. Kisay Bukid sa... na na sindiran. Binukot. Si Tony. Tune, Sir Tune. Na sila sa ang kaning usaba ang bana na puyo sa kuan sa isla Nalusuan dito siya puyo dito ni. Nya ang usa sa Padaoy. tinuod. Selingan na rin sila, oy. Ano na lang ako sa alan. Asa ka mo dapit na puyo ka mo mga bana. Ang kaning usa ang babae ma'am Naman, na naman. siya sa barangay Buo Taop. Nasa puyo dito. Ani na lang. Asa ka mo nagpuyo, kamo mga bana, kay kamo may buutan sa akong nagdungog karon, kamo may mga buutan na itong sugilanon kanang. Pagputan na kuno kamo diha. Wala ba dihay kanang inyong masilingan nga nahay sakop sa Couples for Christ? Oro man good ni paagi nga mahilot bito ang mga pamatasan sa magtiayon nga wala mahasubay. Pagpangutan na ko no pagpasakop mo be kay aron malamdagan kamo, makadungog kamo sa mensahe sa balaang pulong sa Ginoo, mausab kamo ug mahusay ang inyong pagpuyo isip magtiayon. Aha. Pananglitan. Ug dili gihapon magka Di gapon. Kunya ako mo final. Okay, final. Ay, sa final, ay, sa final. Kamo ate Pres, sa hinong ang nauna nimo ni mga asawa, mamay nagkaingon nga nagkaaway ilang bana. Muna ang ang badlungon oy. Para na ko ati pres. Tulon. Dong Terso, Dong Tune. Pag-ilis lang sa mong asawa usag Kundi Eric Gani mo di iris man. Sige mo. Mao naman gyapon. Sige mo, final ko gulyan. Okay, final. Okay, Pag-ilit, na. pag-ilit mong asawa. Sige. Ako, kung dili magkauyon kamo, ug inyong asawa mo nakaingon sa inyong panagbingkil at ubangan sa kapitan, hindi sila bayot. Salamat ako na ganito naman doon. Kura ko.